usa sa mga siloy gikan pantaon sa kabukiran nahilog sa nila. Muni guys, ni ako din sudah sa bata guys, kay mo palit ko og sudan guys. Palit ko og sudan. Sardinas ug salmon guys. Kay gipulan ako sa manok dito sa bukid guys. Gipulan ako dito manok sa bukid. Kuno tungod sa adlaw na ko dito paabot kay dito guys. Ano guys oh? Ora guys oh. Oh. Kung nila pakasak yun guys, mag-hike na lang ko guys. Kung nila parang guys. Magbaktas lang ko guys. Kaya di sila mahunong guys, magbaktas lang ko. Guys, magbaktas lang ko, di sila mahunong guys. At ko sa baliklanan, sardinas o salmon guys. Ngita ko sardinas o salmon. Anong guys oh? May kainit kayo guys oh, hinit kayo guys. Di sila pasakit sa ako guys. Kay taga-bukid ko ko guys. Hindi na lang guys, mga bawang sa tahanin guys nila guys. Mag-hike na yung taon ang taga-bukid guys. Mga sakyanan guys ay. May mga sakyandag ko kayo guys. Tara guys. Ako mag-hike lang ko guys. Kaya palit ko og nindot na sudanon. Sardinas lang og salmon guys. Sardinas lang og salmon. Papakoy panood ko guys. Nagbago makulilig kamanting guys. Palit ko puso ron guys. Ako isulas akong kamanting guys. Pagpalit ko ron puso. Ako isulas akong kamanting. Guys oh. Enterak guys, naidagang enterak. Pasakay guys, naidagang enterak. Yung sila pasakay. Ako tagyo ko sa among paya guys, muna yung paya guys. Payag na mo. Grabe ako sa syudad guys, stricto kayo. Naidagang nangaong guys, mukhaong ko guys, kanon guys. Bayaron na guys. Taga-syudad guys. Bukid guys. Dito sa among paya guys. Dito sa among paya. Bisa ba may kaila guys. Sa taga-syudad guys. Inihawan na. Oh my God! Wow! Inihawan na mong manok. Sa bukid guys. Namulugsong sa syudad sa bata guys. Dili ko sila kapakaon. Bisa. Kasi mo tubig guys, nangayo kong tubig guys. Ang ilang tubig katong isod plastic nga kuan guys. Unsa nang sulod man nila plastic. Gamay kayo guys. Ya. Ang guna ko diri sa bukid ang akong adlaw 10 pesos ra. Nya ang ilang tubig mangayo ko dili mo sila painom. Pero sila iwanto dito sa diri sa among bukid. Ihawan pa manok. Bawang pa naman guys. Karong guys, yan ako din lang mamayag. Yan, nara ang pinag nga sardinas guys ah. Kini o, mag-update na ko karon kay mukhaon ko muna ito guys. Kanang mga sardinas, salmon nga, ginamos, buwan, manok. May mga unana guys, ang itlog. Ano may anam na salado, binaw, usang, halo, wako. Ginaon na ng mga bitin guys, unggoy. Ipulan na ng kahoy. Kating lami, ganahan guys, yung sa guys, so mag-update ko guys, so ako niya mo sa syudad sa bata guys. Oh, ako apihan guys ha. Lagi no, oh. Muro na pag-abi na mo di sa bukid guys. Aning sardinas guys, ang among iabi ani kutsara guys. Way kutsilyo guys. Nah guys ay. Oh. Kutsara na ang katapat guys.
Ano sardinas guys? Dami aming. So many. Guys oh, abri na guys. Ready to eat na guys. Niya kung samukan ako ang sakyanan ako guys oh. Mulaban na ba na ako ni guys. Sana mo ato ko sa syudad guys. Ana maglako ko guys, ana magabiin dako. Kini siya guys, muni ako ano siyang kuan guys, yan. No, kao na guys ay. Kao na guys. Samukan ka ini guys, ayan guys. Seperti samukan na. Fearless.